Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dako ang mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Bukas na ang border sa Embacalso Avenue, habig sa Talisay City, inay ugma paunta. PUT drivers sa Lapu-Lapu City, nityabaw, kay gisudla na sa mga modern jeepneys ang ilang mga ruta. Kay giauhag na ang bike to work o unsa man nga lakaw, bike lanes imuntar sa Mandawi City. Kapinso sa kalibo na ka-COVID-19 recoveries sa Cebu City. Paglibkas sa mga lugar nga naka-lockdown pa, giproseso na. Sa Negros Oriental, 11 na katripulante sa barkong panagatan ang positibo sa COVID-19. Ani ay junior high school teacher nga gipaagi na lang sa pasiaw kung mag-online classes na sa probinsya. Kalahati buhay, kalahati patay. Oh, boys, buhay tong aking ginagawa para lang maturuan kayo. Ha? Kasi walang signal doon sa ubos. GMA Network Incorporated, padayong nidaog og nikabig sa kasing-kasing sa mga Filipino sa ikasitinta katuig na nga serbisyong tinud-anay. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Inay nga ugma paunta ablihan ang border control checkpoint sa barangay Bulacau, Talisay City nga nagdugtong sa siyudad sa Sugbo apan tungod sa daghang mga hangyo gibuksan kining sayo kaganang buntag. Apan bisan pa sa pagbukas na sutlanan sa duha ka dakbayan, higpit gihapon nila ang pagsud gawas sa dakbayan. Subay sa kahigpit, usa ka tawo nga miagi unta sa utlanan sa barangay Bulacau ang gisikop human masakpang nagdala og gidudahang shabu. Silian Sinkulan sa report. Alas 3 kanihang kadlawon, gibuksan na ang border control sa probinsya sa Sugbo ug dakbayan sa Sugbo. Matod sa hepe sa Talisay City Police nga naobserbahan nila kagahapong adlaw nga daghan gayud ang mga sakyanan nga nanggawas paingon sa Bulacau area. Mao nang nadesisyonan nga ablihan kini alang sa mga tawo nga buot na usab nga manarbaho. We have two entrances now in SRP and Bulacau because as what we have observed yesterday, the influx of vehicles is really heavy. True enough, as expected, it really helped para mo lessen ang traffic congestion. Because people are going back to work. People are going back to work. They're crossing the borders. And we're not only talking about Talisay now. People from Inglanilla all the way to the south is going to work and passing by one border, which is going to be difficult moving forward. I called GovGuan ko na I will open the Bulacau entrance and exit today, then ni okay raman siya. Gitata usab nga ang mga trabahante lang gihapon ang mamahimong makasud gawas sa border ubos sa general community quarantine. Abli ang border aron paghatag og kasayon sa mga trabahante ug dili ang paglaag-laag. Gidugang usab sa hepe nga higpit gihapon nilang bantayan ang dapit bisan pa man og abli na kini alang sa mga mulabang sa border sama sa pag-check sa ID ug Certificate of Employment sa mga mulabang. Workers under category 1, 2, and 3.
So essentials ra gyapon. Ang last category, ang examples are leisure establishment like massage, barbershop. They are still not allowed to. Samtang kaganihang buntag, may nadakpan nga usa ka lalaki gumikan sa ilegal nga drogas nga buot untang mulabang sa quarantine control point sa Bulacau. Matud sa kapulisan nga natagak ang mga gagmayng pinakete sa gidudahang shabu dihang gipangayuan ang dinakpan sa iyang ID ug Certificate of Employment. Samtang makipagstorya usab si Mayor Samsam Gulyas sa LTFRB alang sa mga gamitong transportasyon sa dakbayan, paingon sa dakbayan sa Sugbo. Diin sagad sa public transportation nga gamiton kaniadto, paingon sa dakbayan sa Sugbo ang mga PUJ. Today, we're going to talk to LTFRB na abli naman ng Bulacau if we can find a route na Talisay straight to Cebu na. And na may meeting ang LTFRB with GovGwen tomorrow. Hopefully, we maklaro na to na para makahatag tagrutas Talisay nun na moadto sa Cebu City. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Good news! Bukapina sa kalibo ka mga COVID recoveries o mga nangaayo sa COVID-19 dito sa Dakbayan, Sugbo. Samtang posibleng libkaso na usab ang mga lockdown area sa pipila ka mga sityo so maabot nga mga adlaw. Ano ang report? Karong adlaw lang nakatala ang Cebu City Health Department og 165 laboratory negative o COVID-free nga misumada na sa 1,160 COVID recoveries. Sa kasamtangan, adunay 1,129 active COVID cases sa Dakbayan sa Sugbo. Napangalantawan sa Dakbayan nga mosaka pa ang recovery rate sa higayon nga mogawas na ang resulta sa uban pang reswab sa mga COVID asymptomatic sa mga barangay isolation facility. This represents 60% sa mga na sakit na positive. Unya ang nangaayo 64%. Ang sa Manila or ang sa national 21% ra. 60% vis-a-vis 24%. So atong makita nga epektibo ang atong gihimo. Samtang giproseso na sa Dakbayan sa Sugbo ang pagpalibkas sa mga dapit nga gipaubos sa lockdown tungod kay daghan naman ang nangaayo. Naglakip kini sa Mambaling, Bakayan, Tejero o uban pang mga dapit. Hinoon istriktuhon gihapon kadtong area lang nga nay kaso sa COVID. Samtang giklaro ni Attorney Ray Gelon ang tigpamaba sa mayor nga makahimo nang makagawas ang mga mulupyo sa sitio Zapatera nga dunay mahinungdanong paliton o tuyo human libkasa ang pagpaubos nini sa lockdown. Automatic sir, pagawas gina, papaliton gina sila sir. Oo. Sige lang, ato ning klaruhon diyang dapita sir, no? Nya, paghuman daghan na sa gayong recoveries diya sir. Kung sa barometer na lang daan na hurot-hurot na sila diha nang gawa sa barangay isolation centers. Samtang naay 89 ka mga bagong kaso sa COVID ang natala sa Cebu City karong adlaw. Naglakip kini sa 23 mga kaso sa Barangay Ermita, 15 sa Tejero, 9 sa Mabulo, 8 sa Calamba, 7 sa Dulo Fatima, 5 sa Sambag 2, 3 sa Pasil, 2 sa Suba, ug tag-usa sa Barangay Basak Pardo, Bulacau, Kamputhaw, Capitol Site, Careta, Sawang Kaliro, Kinasang-an, Punta Prinsesa ug Sambag 1. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gumikan kay limitado pa ang public transport karon, daghana ang migamit og bisikleta labi na panahon sa trabaho. Subay nini ang konseho sa Dakbayan sa Mandawi may rekomendar sa pagbuhat og feasibility study kabahin nini. Ano ang report ni Nico Serino? Usa si Jim sa mga nag-bike to work karong panahona. Gikan sa iyang balay, paingon sa iyang trabahoan. Apan aminado siya, manguyawan sab usahay sa mga dagkong kalsada kung may mga makadungan nga mga sakyanan. Tindot yung na-bike lane, sir? Ano naman, sir? Iwas disgrasya, sir? Kuyaw, sir, o murag masagol lang sa... Oh, kuyaw, sir. Na-motor sa kipadagan, sir. Oo. Mas tindot yung na-bike lane. Labi na rin panahon na. Oo, sir. May kinta, sir. Ipatuman na sa Cebu City, Mandawi, Lapu-Lapu. Si Ronald nang huamsap og bike aron makaadto sa iyang trabahoan aron mangutana kung pabaliko na ba siya og duty. Usasab siya sa uyon nga may buksan nga bike lane sa syudad aron luwas sa mga nagbisikleta. Para safety po ang bike ba? Layo ra sa disgrasya. Dili pa kuyaw sir kana magbike sa highway nga dapat mga truck.
Di ma'am, bantay lang yun. Lingi-lingi lang ba? Wala to. Sa sesyon sa Konseho sa Dakbayan kagahapon, napasar ang resolusyon aron tun-an ang mga palisiya kabahin sa paggamit sa bisikleta. Giawhag nila ang City Hall muhimo og feasibility study kabahin niini labi na nga daghan na ang tigamitan og bisikleta. Sama karong panahona nga daghan ang naglisod pagsakay sa public transport. To conduct a feasibility study to regulate kining ato ang mga bisikleta sa Dakbayan sa Mandawi kay usahay magud kaning mga pitawong bisikleta bisag wrong way sugaton, bisag stop ang ato ang stoplight red signal mo go. So ang ato is tagaan sad nato sila insakto bitawong pamalaod para iwas disgrasya. Iapila nato ang team sa feasibility study kay murag kinahanglan na gyud nga naatay bike lane unya aron madisiplin sa nato ang mga kuan bitaw bicycle rider kay usahay manggod bisan og stop tabok gyapon sila. Ang DILG sa kauluhan miauhag sa mga local government units pagtudlo og mga dapit nga magsilbi nga bike lanes sa ilang mga lugar. Agi kini og pagsuporta sa mga mugamit niini tungod sa limitado nga mass transportation. Andam hinuon mo sanong ang Mandawi City Hall niini. We welcome that no nga giauhag ta to establish bike lanes and as a matter of fact giingnan na pud ni Mayor Jonas ang ato ang planning officer to predetermine og asa nga mga lugar nga naay pwede mag-bike lanes. Uban ni June Solon, Nico Sireno, Balitang Bisdak. Sa labing uwahing kalambuan sa mga kaso sa COVID-19 sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, miabot na og 11 ang nagpositibo sa maong sakit, human makuhai og swab samples ang 164 ka mga mananagat nga gikan sa Palawan. Kagahapon, duha ang unang na-report nga mga tripulante nga nagpositibo. Gikan sila sa lungsod sa Sambuan ug Santander. Samtang laing siyam nga nagpositibo, nagpuyo sa nagkalain-laing lungsod sa Negros Oriental. Gipahibaw sa Provincial Health Office nga nagnegatibo ang laing 91 ka mga tripulante nga giswab test. Kansang specimen gipada sa Vicente Soto Memorial Medical Center Subnational Laboratory aron masusi. Gihuwat pa usab ang resulta sa laing 62 ka mga tripulante nga na-swab test. Atong istoryahan atong kahapon o gabi na ay siyam kabuok nga niabot nga result. Ang duha na-admit naman to sa NOPH pero asymptomatic. Kanang siyam karon nasa usa ka facility sa quarantine facility sa Negros Oriental province pero ibalhin nato siya sa another government facility. Adunay kaduhang hugna sa pagapod-apod og tag 25 ka kilos nga bugas sumay sa Dakbayan sa Talisay alang sa mga nanimuyo sa Dakbayan. Si Lian Singkulan sa report. Ang banay ni Jason Galienes sa Barangay Kansuhong ang usa sa mga nakadawat og 25 kilo nga bugas sa ikaduhang semana sa Mayo. Apan karon matud niya nga mohangtod na lang kini og pipila ka lungagan. 5 sila ka miyembro sa pamilya nga magtabang sa maong pangonsumo ug tungod kay wala siya makapamasahero sugod sa pagpatuman sa enhanced community quarantine ug bisan karon naglisod sila kung asa mangita og maluto. Mao nang midiskarte na lang si Jason ug nangita ginagmay nga sideline aron may ikapalit nga pangonsumo. Ano na nabili sa kuan? Katong pag Mayo, dan sa lain sa mamay kay wagi kwarta pait kayo. Gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas nga sa ikaduhang hugna, laing tag 25 kilos nga bugas humay ang iapod-apod unya sa Dakbayan. Matod sa Mayor, makatabang na kini sa mga mulupyo sa Dakbayan nga nagsugod pa lang sa ilang trabaho atol ning GCQ. Bisag GCQ na, it's still going to be a difficult time for them because they're going to start to work, then di pa na sila masulduan dayon. Gipurchase na sa Dakbayan ang sinakong bugas ug gibanaban ang iapod-apod sa katapusang semana ning buwana. I asked the budget officer to check the savings from January to June if we can purchase sacks of rice for the people. Then karon kaya man because na may mga activities na wala madayon, na may mga summer clinics na wala madayon. So we will realign. I asked the City Council to realign that budget. Dili pa masuta kung mauna ba kini ang katapusang hugna sa pag-apod-apod og bugas sa mga mulupyo sa Dakbayan kay mag-agad kini sa ilang pondo. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Disna. Usa ka libo ka mga drivers sa PUJ sa Dakbayan sa Sugbo ang wa makabiyahe bisan sa General Community Quarantine na. Gihatagan silang tagsa kasakong bugas sumay. Samtang nga ni apilar ang mayor ngadto sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, nga tugutang makabalik na sa pagpamasahero ang mga PUJ. Lakip na ang pagtugot sa back ride sa mga immediate family members sa mga motorsiklo. Ano yung report? Midagsa sa command center sa Cebu City Hall ang mga PUJ drivers nga duha ka buwan na nga wa makabiyahe. Nagkinahanglan sila og dugang ayuda gikan sa city government ug wa makawang ang ilang katuyuan kay mismo si Mayor Edgardo Labella ang mihukom nga hatagan sila og tag usa ka sakong bugas humay nga inay tag 25 kilos sa unta gihimo kining 50 kilos. Kini ilabi na nga hangtod karon bisan GCQ na ang syudad wa gihapon makabalik sa panginabuhi ang mga PUJ drivers. Ang amog yung tawag ng gobyerno nga makabalik lang yun may biyahe in town sa labing madali kay lisod man kayo og mo lanat pa nigtaas nga panahon. Muna nagpadala tag appeal request to the Department of Transportation usab ngadto sa Land Transportation nga unta tugutan kung dili sila gusto nga maghuot, we can make it in a gradual phasing. Anyway, ni-cooperate man nato atong mga jeepney operators din sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang giangkon sa City Hall nga kuwang ragyod ang mga bus nga nagdagan karon sa Dakbayan kay 30% lang sa 200 nga giingon ang nagdagan nga misangpot sa pagkatanggong sa mga pasahero. Busa mipadagan sila og mga kausyong buses apan dili gihapon kaigo nga kasakyan sa mga pasahero nga mibalik na sa pagtrabaho. 221 buses ang atong gi-suggest dito, suma pa 50% ang ilang deployment pero atong nakita gahapon on an average of 35% ang deployment kay daghan sa mga pasahero ang na stranded. Samtang gawa sa PUJ subling miapilar si Mayor Labella sa DOTR nga tugutan na ang backriding sa motorsiklo sa mga immediate family members. Magtiayon, dili nimo pasakyon. Nya makatabang gid na sa transportation. Kay og sakay sila at least makadagino town ang asawa, anak baron. Not necessarily nga asawa, immediate member of family. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Usa ka magtutudlo sa Isabel Leyte ang trending karon sa social media. Human iyang gipakita sa pasiaw nga paagi ang posibleng sitwasyon kung himuon na ang online classes sa mga probinsya. Si Femari Dumabok sa dugang detalye. Now if we have here, okay, Cartagena, dong, inaimong mamakuha sa baby. Usa kini sa mga videos ni Sir Jose Ray Puntalba nga trending sa FB page nga Bariray with the Bee. Si Puntalba, grade 7 ug 8 teacher sa usa sa mga tunghaan sa Isabel Leyte. May desisyon nga motudlo og libre sa Badjao community sa silingang dapit, pampawa lang sa kalaay atol sa quarantine. Napuno sa pakatawa ang iyang mga videos, apan mitataw nga disiplinado ang iyang mga tinun-an. Naningkamot usab siya nga dili boring ang iyang ihatag nga leksyon. Tribe leader na kanang imong ko nga kanang kuya, pwede ko nga mutudlo sa uban nga mga badyaw nga mga estudyante ang disiplinaryan gyud ko nga pagka-teacher pero dili gyud ko mosugot nga ang atong klase mahimo siyang guyong kay di ko kinahanglan nga ang mga estudyante nako ba nga murag ayon katong mas nakapatrending niya ang mga video sa online classes nga hinay-hinay na wagtang iyang mga tinun-an. Dungan sa pagkawagtang silang signal. O ganaw sab mga online class turns online business. Tungod sa pagpa-load. I have here. Okay, do you know what is inside? Oh, John Real Bakluhan. Meron kang utang na Super Star 50. Lakip sa na-post niyang video, mao ang pagtungtong na ni Sir sa punuan sa kahoy. Gipakita usab nga ubos nga bahin sa kahoy ang suba ug gikinahanglan pang mosakay siya og styrofoam aron dili mabasa ang bitbit nga laptop. Nakakita ko sa mga balita pero wag yun sa ako ang point lang wa ko sa huna wa sa kumbulog nga mo viral gyud kami teachers, we are kanang innovative, resilient. Kinahanglan bayag internet kung mag-online class, mura gyud na problema man kay linay gyud mag-aginod gyud ang
Alang kang puntalba nga silang mga magtutulo na numpa nga sa bisan unsang paagi. Ilang himuon aron mahatag ang kahibao ug may giyahan ng mga estudyante alang sa maayo nilang ugma. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Sa ika-70 katuig sa Kapuso Network, ang GMA Network nga labing dakong broadcast firm sa nasod. Padayon nga nakakabig sa kasing-kasing sa mga Pilipino nga mga viewers tungod sa way puas ug matinud-anong serbisyo publiko. Dakong kabahin nga gisandigan sa serbisyong tinud-anay ang GMA Regional TV. Pipilas sa nitatak sa GMA Network ang kapuso kita, matinud-anon sa pagbalita, kay ang kamatuoran mao'y maghatod sa kagawasan sa nasod. Kini ang gihuptan sa pabiling number 1 sa Kapuso Network sa kasing-kasing sa matag Pilipinhon. Nag-una sa mga gisaligan sa paghatod sa komprehensibong mga balita ug kasayuran. Tungod sa katuyuan sa GMA nga mo serbisyo nga buong puso para sa Pilipino, ilabi na karong 70th year anniversary, daghan ang nidaig og nahimong inspirasyon ang Kapuso Network. Ang GMA kay part na gid na siya sa amo ang household. Even if di kami magtanaw, nag-on na gid ang TV niya. GMA yun na usual either GMA or GMA News TV na ang naka-standby sa mga TV sa balay. So somehow appeal na siya sa pagpadako sa mga magigsoon. Sa kinatibuk ang 52 TV stations ug kapin sa 80 million nga TV viewers, ang GMA Network ang labing lapad nga TV network sa tibuok nasod. Karon nga panahon sa pandemya, nahimong tinubdan sa impormasyon sa katawhang Pilipinhon ang GMA Network. Happy 70th anniversary GMA! Kapuso! Nakatutok usab ang lain natong kapuso aron makisayod sa labing uwahing mga panghitabo sa katilingban. Klaro ra ang signal sa GMA 7. Happy 70th anniversary GMA 7. Nahimo usab nga kasandingan ang GMA Regional TV nga gipanguluhan ni Vice President and Head sa GMA Regional TV nga si Oliver Victor Amoroso. Way puas ug kanunay usab nga nagserbisyo ang GMA Regional TV Balitang Amianan sa North Central Luzon, GMA Regional TV Balitang Bisdak sa Central ug Eastern Visayas, GMA Regional TV 1 Western Visayas sa Western Visayas, o GMA Regional TV 1 Mindanao sa North, Central ug Southern Mindanao. Di murag malingaw naman ko usahay, isay makarelate pod ko sa kanang mga salida, kani sad pod basta tigpaminaw jud ko og news. Gikan unang hirit hantod na sa gabi 24 oras. Nindot pod ang GMA kay tinawang signal. Go Kapuso! Sa padayong mga hagit nga nasugatan karon sa nasod, pasalig sa GMA Network nga padayong mobarog sa iyang panaad nga ihatod ang matinud-anong panerbisyo alang sa nasod ug sa kalibutan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga PUG drivers ug operators nga nagbiyan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, paingon sa dakbayan sa Mandawi with Tiabaw na paggasugod pag-operate sa mga modern jeepneys sa ilang mga ruta. Si Luan Mirondina sa report. Sukad kagahapon, ang mga modern jeepneys na nga iya sa Udotco, United Drivers and Operators Transport Cooperative ang nag-inusarang public transportation alang sa mga taga Lapu-Lapu ug Cordova nga mga trabahante sa Mandawi City ug Lapu-Lapu City. Ang Paho Terminal nga may terminal sa mga PUJ nga may biyaheng Mandawi ang nagsilbi usab nilang terminal. Bisan pa man kung 11 pesos ang plitihan sa mga modern jeepneys, uyon ra hinuon ang sagad sa mga pasahero. Kung imo pong huna-hunaon ma'am is aircon man pod unya
close food siya ang kuan mas bintaha siya. Pamindot man eh. Ang jeep, dasokon man to. Pero karon di na pwede magdasok. Mato ni Malvin Arias, chair sa UDOTCO, nga medyo nasinati ang gamay tensyon kagahapon, tali sa mga driver sa PUJ ug sa modern jeepney sa pagsugod nila og operate. Katong hapon, ma'am, nabot mi na, ma'am, gumikat po to sa tawag po nila ni Engineer Perla, ma'am, Amaro, ni Sir Mario Napolis sa Sudemes. Itawagan niya to. Kay kung kami lang sa among side, ma'am, is okay ra gid po kayo may mga lapo-lapo na itong daganan base lang po sa ruta gid na nato. Samtang padayon silang nag-operate, ang mga PUJ sa terminal sa Paho pabiling wa makabiyahe kay wa mahatagi og special permit sa LTFRB. Moabot sa 70 ka mga PUJ nga maibiyahe ang lapu-lapu paingon sa Mandawi ang namiligrong dili na makabiyahe sa pagsugod na og operate sa mga modern jeepneys sa susamang rota. Gani ubay-ubay kanila ang nabalaka tungod kay nakapangandam na unta sila sa pagpatuman sa social distancing. Sa gidagayon sa pag-lockdown, hantod karon wa pa mi kadawat sa ayuda. Luoy na kay mi kay stranded mi 2 ka buwan na kapin. Dayon gahapon nga adlaw pitsa 1. Na surpresa lang mi kay nisud man ni ang taga Mipsto diri sa terminal niya kami umikaybaw na nabalain mi ba. Ang mga modern jeepneys may padaga na sa ilang 20 ka mga units sa rota kaniadto nga iya sa PUJ. O gi-process na ang ilang special permit aron makalaho sila paingon sa usa ka mall sa North Reclamation Area sa Cebu City. Matod sa UDOTCO, andam hinuon silang mo-hire sa mga PUJ drivers isip reliever sa uban nila mga drivers. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Samtang aron masolusyonan ang suliran karon sa mga PUJ drivers sa Lapu-Lapu City nga magbiyahean paingon sa Mandawi, ang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan moapilar ngadto sa LTFRB. Si Luan Merondina sa report. Nasagmuyo ang mga PUJ drivers sa rotang Lapu-Lapu Mandawi tungod sa pagsugod na karon og operate sa mga modern jeepneys sa ila untang rota. Ang ilang kasagmuyo gipadangat nila ngadto sa lokal nga kagamhanan. Nakigtigom ang mga PUJ drivers ug operators kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan kaganihang buntag. Excited pa naman unta sila nga subli nang makabiyahe human pareho nang gipaubos sa GCQ ang dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandawi nga maoy ilang rota. Apan kay ubos sa lagda sa IATF, ang mga bus ug modern jeepneys ang priority nga mahatagan og special permit sa LTFRB isip public transportation, pabilin silang dili makabiyahe. Subay niini, nagplano ang mayor nga subling mohangyo sa LTFRB 7 aron subling makabangon ang mga drivers. We will make an appeal to the IATF nga makita nila nga dili sufisyente ang sakyanan. Di man pwede nga magpunsisok ang mga tao nga maglinya nga atong isakripisyo ug wa gi ikahatag nga additional buses. So with that, kung kulang ang sakyanan, atong ipahangyo nga pwede bang makatabang ang atong mga PUJ. Ug samtang magpaabot sa hukom sa LTFRB, naglaro ang mayor nga tugutang makabiyahe ang naasoy mga PUJ palibot lang sa Lapu-Lapu City. Makapadayon ang ato ang pamasada mo nang arita mo focus diri sa Lapu-Lapu nya. Ayuhon lang nato pagbahin kung asa mo dapita. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Tungod sa kakulang sa mga personal protective equipment kun PPE alang sa mga frontliners sa lalawigan sa Siquijor, nakigtambayayong ang Siquijor State College sa Department of Trade and Industry aron makahimo og mga protective equipment sa ingon adunay magamit ang mga frontliners sa lalawigan. Nagtinabangay sila si Mel Joven Look Tayron ug usa ka gwardya sa SSC nga si Rico Tumimbang paghimo sa mga PPE inay nga mamalit ang lalawigan. Mihatag sa mga kagamitan sa paghimo og PPE ang DTI samtang ang SSC Fab Lab maoy gahimo sa disenyo ug pag-imprinta niini. Moabot na sa 1,754 ka mga face shields, 760 face masks, 2 ka aerosol boxes, 6 ka PPE gowns ug 6 ka testing ug swabbing booth ang ilang nahimo. Giapod-apod kini sa mga frontliners nga gilangkuban sa kapulisan, mga rescuers, medical staff ug sa disaster risk reduction and management personnel. Unang ang
among gimobilize ang among mga employees, among job order employees na makagama gyud mi aning mga ibang kinahanglan para ma-combat nato ang COVID-19. Mga kapuso, inyong makita kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel, GMA Regional TV, ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug mga nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nagisayon sa mga dagko o mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita tungod kay lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso.